Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Naanata sa ikakauhaag siyam nga Domingo sulod sa tuig ug gipahinumdumanta ni Kristo karon nga usa sa atong mga missions sa atong pagka-Kristyanos mao gyud ang pag-alagad sa tanan. Busa atong iampo ang mga tawo nag-alagad karon nga dili unta sila mawa sa passing. Labi na gyud ang atong mga politicians nga nang-apply na ron nga moalagad, mopadayon or moalagad sa nasod nga dili unta sila malipat sa yawanon nga mga tumong. Ato sang iampo ang mga nag-alagad sa ato dinhing parokya, labi na gyud ang ato mga benefactors and donors, ato mga personnel ug nagtabang nato dinhi aron mahapsay, husay, limpyo ug malambuon ang atong parokya. Iampo sa nato ang nangalagad ron sa kalibutan, labi na sa atong nasod, pagsumpo niining pandemic, magmalampuson ang ilang mga tumong. Atong andamon karon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom og way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo nagingon, mao'y akong kabubuton, ang pagpaantos o pagsakit kaniya, sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, o makabaton siyag taas nga kinabuhi, o pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Ini katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayad siya, nga walay makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya mao'y nakmupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluy sa Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Tan-awang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga madlukod kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, o pagamping kanila sa panahon sa gutom. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ang among kalag nagapabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang, ug among panalipod. Maniaw ta kanimo, o Ginoo, ang imong kaluy, kami nga nagalaom kanimo.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga ato ana sa presensya sa Dios, si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa magbasaligon kita og muduol sa trono sa Dios, diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy o grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang anak sa tao wala moanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, magtutudlo aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kun mulingkod kanao niya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayod kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo. Sa Jesus nagtudlo nato og importante kaayo nga kinaiya o gitawag natog mindset. Nya unsa may tumong aning iyang gitudlo aron kanunay tang malinawon, malambuon o balaan sa kinabuhi. Nya unsa may iyang gitudlo ron kaning paggamit niining authority and honor. Kanibang atong authority, gahom ba yan ang authority? Nya muhatag pud na nato og honor. Nya kanasang naay honor, naasa na siya'y authority. Nya kanang naay authority, naasa naay honor. Mao na kasagaran sa makagunit og authorities ato ang atong tawag honorable. Di ba? Sa eskwelahan sad, ang mga na-honor, labi na ng mga first honor, valedictorian, nasa sila'y authority. Inigsultian na nila, paminaw din. Paminaw, valedictorian ba yan? Summa cum laude ba yan? Magna cum laude ba yan? Top notcher ba yan? Ano? Muna, ang honor, muhatag og authority, ang authority, muhatag sad og honor. Kamo, ganahan mo honor and authority? Ganahan mo, dili? Kusga. Og di mo ganahan, dili mo tao. Di mo tao. Ang hayop ra may di ganahag honor and authority god. Wa mo nalay pangandoy, basta nalay makaon, kaon din ang hayop. Bahala naglapok, bahala na og hugaw, basta makaon. Pero kitang tao, ato gid ng inherent attitude. Ngita gitag honor and authority. Pero unsa may gusto ni Kristo? Ang honor and authority kinahanglang gamiton sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Subuna ko ha, ang honor and authority gamiton din na sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Kamo na sa kuno isulti, ang honor and authority dili gamiton sa pagpaalagad, dili sa pag-alagad. Atong ipasitib, ang honor and authority gamiton sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Kumusta maron kamong mga ginikanan? Naaman mo'y authority sa inyong pamilya? Gigamit ba ninyo sa pag-alagad o sa pagpaalagad? Kung manugo kas imong mga anak, unsa man ka, nangalagad o nagpaalagad? Mga buangon mo. Kamong mga asawa, naaman sad mo'y honor and authority isip asawa, gigamit ba ninyo sa pag-alagad o pagpaalagad? Kung magyaw-yaw na kasi imong bana, unsa man ka, nangalagad o nagpaalagad? Kana. Kamong mga bana, otro rabasan mong kusog kay mo claim o authority sa pamilya. Unsa man? Nangalagad mo o nagpaalagad? Otro sa mo mga yawanon. Ang pari, labaw na ning pari ni ani honor and authority. Kumusta ka ning nagwali? Nagpaalagad o nag-alagad? Kusga. Nasiningon both. Waoy, nangalagad o nangulikta. Siging pamaligyag slat. Oo na, ang resulta, dako na kitaghalin. Pabaga ni snaong ako. Sinan ka ato namang gi-close ang kapilinha, oy, mga taga-kapilinha nga mga donor, salamat kay ninyo. Nya ayaw na mo pagsigig hatag dinhi sa atong parokya, iklaro ko na lang ni kung mo padayon mo hatag para sa kapilinha project kay sige pa nagpadayon, idiretso na lang didto sa Kapilinha Authority sa foundation, either ni Father Lindon, Monsignor Robin Labajo, Monsignor Roger Fuentes, Reynald Andales. Makita na ninyo sa Facebook page sa Kapilinha.
Kapilinha di Fatima Foundation, Cebu Foundation, or pwede sa basta tanawalan na nyo diyan. Kita dinhi lahi na sa tagi pamaligya nga slat para to sa atong pista. Aron ialagad sa atong mga kaigsuonan nga mga pobre, nakahatag na tag mga almost 2,000 ka mga 5 kilo pack og naay noodles og kaning dilata ato tong nahatag nya ang ato sa mga kaigsuonan nga naglisod sa ilang pag-repair sa kapilya, ato sang gitagag opportunity ga contest-contesta nya ang ilang daog or ang ilang konsolasyon, ang ilang mga daog mangyapon na kanang igasto sa ilang kapilya. Nangalagad sa ta sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan in tawag para pangload, para pangpliti, ato sang gipangtagaan o tanang ni alaga dinhi sa atong kalihukan, ato sang gipangtagaan. Hurot-hurot gyud ang atong budget ni sobra pa gani tingali. Ako lang yan ning ihatag ang husay inig sunod simana. Adi di sunod simana. Karon tingay mga Miyerkules no nga mahusay na tanan pila gyud gasto nato. Pero ang atong donation nga nahatag nagkinahanglan ra man ta adto og 4,000 slots nga tag 500 sa Mother Mary's Consoling Graces. As of yesterday, partial lang ni kay Miyerkules ni nako i-final ang mga slots nga nahalin nga mao sa ni ang atong mga donations nga nadawat ning abot na og 8,148 slots. Sakpak. Sobra pas doble. Nga naman, daghang gusto diin mo alagad. Pinaagi sa paghatag sa ilang dinagko o ginagmay nga mga financial supports. Daghang namalit sa slots. Ambot ning nanimba ron og nakapalit ba? Nakapalit mo wa? Og wa pa mo kapalit, tagaan ta mo last chance kutob karong gabi. Ihatag lang dito sa opisina. Close naman ni siya. Pero tagaan ta mo last chance aron do na sad mo gitawag og Mother Mary's Consoling Graces. Nganong pirmi man atong butangan og grasya kada nimo palit og slot or kada nimo donate? Nganong butangan man ato grasya? Kay matod pa ni Kristo, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Pasabot kung ang imong gamayng grasya nga nadawat imong gipaambit nga mapaubsanon og mahigugmaon aron pag-alagad sa imong isig katao, dili lang sa imong kaugalingon, tagaan kas Ginoo sa mga bahandi nga dili mabayrag kwarta. Kanang consolation, kanang kalinaw, kanang kahupayan sa imong gibati, mabayra nag kwarta? Uy, lingian na imong tupad. Ang tupad nimo, lingian. Ingna tagpila ang imong luha. Yan. Inaka na imong luha ba tagpila na kaya akong paliton niya bayran ti kag 50,000 tamparuson ti kag maayo hangton moagas imong luha nga kantidad og 50,000. Uy, usa ka lusok sa luha, usa ka kabug-at kasing-kasing way kwartang ikabayad ana, managhiko gunang uban bisag daghan kay kwarta. Ang anak nga dato kayo nga gasakyanan og nindot kay istanan. Unsay kinahanglan ng sakyanan? Anang sports car nga Mercedes-Benz nga tag 7 million. Nya imong pasakyon imong anak-anak, nya buwagan as uyab, ibangga sa poste. Iambak sa dagat, iambak sa pangpang ang ilang sports car tungod lang kay gisakitan o para nila wa nay meaning ang kinabuhi. Pero iya tong ibaligya ang Mercedes-Benz, nya iyang ipalit og slot, tagaan din siya divine consolation. Nganong nangatawa man mo nga tininood man ning ako? Ingka mahupay ka na pader? Yes. Si Kristo. Si Kristo ba? Gilansang sa cross. Matod pa sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, nag-anto siya aron pagluwas nato. Kinsa may naghatag niya ngan hinato aron paantuson og patyon
Kinsa man? Ang mahal nga Birhen Maria nga iyang inahan, giunsa niya paghatag? Nihilak ra siya, wa gid siya masuko sa nag-among-among o nagpatay siyang anak. Nga naman, kahibaw siya nga kining pagkahataga para nis kaluwasan. Unsa may gihatag sa Ginoo ni Maria? Consolation. Mo nang naatay birhen sa konsolasyon. Dili na si San Narciso. Kanang konsolasyon, birhen sa konsolasyon, ay mo nang ilang patron ana. Nakamisa ko sa una og birhen sa konsolasyon. Limot ko unsa tong parokyaha. Kanagong Maria, unsa to? Birhen nga maghuhupay, unsa Rayna, hay nang nalitan niya ha? Nay kalipay, kahupayan sa mga nagsubo, di ba na ano? Na salita niya? Maglilipay sa mga nagsubo. O, kana di ay consolation of sorrowful persons. Ana. Nganong makahupay man siya? Tungod kay abunda siya sa consoling graces. Ana siya, una pamalit mo. Taasas ako explanation para lang yun mo makapalit. Kinsay mas relax? Ang nanugo o ang gisogo? Kinsay mas relax? Ang gidaog-daog o ang nagdaog-daog? Kasagaran sa nagdaog-daog, mao nay dili relax. Masukanon, dali kay suko, bugat kay gnaong. Ang gidaog-daog, moingon na day na, ada mo sabot, ragyod ko anak niya. Dawata na lang ng panuwayng dako. Sahon man yun, yawanon man gini atong silingan. Iya man gining kuralon atong agianan. Dawata na lang, basig madana niya ditong iyang kural o kanang iyang agianan dito sa langit. Ana. Niyagdado niya iyang kural dito sa langit. O ang iyang yuta, pasudlon ka siya. Pasudlon, dili. Di kasud. Oy, nga naman, ibutang nas Ginoo sa agianan, di ang mabutang sa agianan, kural. Kanabitang road widening karon, daghama kayrong road widening, tungod aning build. Ana, niya giigo naman ang nilag 5 size ang gilapdon sa karsada, aron dili magkabagiray, nawa naman to katong 3 o 4. Kana namang 5 size. Gani ang atong gobyerno dili mo siminto kung di kaabot kuno og 5 or size ang gilapdon. Ana, kung 3 lang ana di na mo siminto, bahala na kang magsiminto des imong yuta. Iabot yun na siya og size. Ana, daghang mga balay nga nangabungkag, mga kural nga nangabungkag tungod ani. Pero unsa may gihatag sa Ginoo nga kalipay sa mga nangabungkag ang kural? Malipayon silang nagtanaw ng ilang mga silingan o ang mga muagis karsada, hanoy-hanoy, di maglisod. Di ba? Di ka malipay, ana. O di ka malipay, buangon, gede ka. Gusto ka na maglisod, gede sila gagi. Kana yung purtig yung piita nga magkabag-iray sila. O mabagid sila sa imong kural. Nabiya daghang kural din sa atong parokya, akong naagian, nga nangabagid in town na mga color, laing color sa sakyanan, nangabagid. Nya malipay ra gyud ang himos kural nga magtan-aw na. No. Og pinakabati yung tan-awon kana yung pagkahumag simintos karsada giparkingan sa mga buangon. Gihimong parkinganan, tabunan pang ilang sakyanan dito. Mga buangon, wa masod sa wa kasabot unsay kalainan sa parking o sa driving. Kanang sakyanan, og imo na nang iparking, pasabot din ana magdagan. Unya kung di na magdagan, nya gibutang nimo sa agianan, unsay tawagan na? Obstruction. Kasabot mo kung saan ang obstruction? Ali. Unya kayang karsada, gihimo man para agianan, imo mang parkingan, di imong gialihan ang agianan.
Tabla ra gyapon ay nangural. Impiernohonon gyapon na. Bay kamo kuno be, namoy agianan, bisag ka na lang agianan ninyo padong sa inyong balay. Ako nang butangan diha og lingkuranan or lamisa, anha ko mukaon. Unsa may mo isulti nako? Tarong o buangon? Nayabag ka pa din. Agianan ni ngano gutongan hi ka mukaon. Labi na yung adto ko matog. Ari ko to, butang na ko akong bed. Nindot rin kahayay. Uy, padir, uy, amo ng agianan. Unsa mga klasiyas pari, uy. Asam ni kumatog sa dito sa imong kwarto. Dito sa imong balay. Usam ka bugu ago nimong pariha ka. Anaon gitingin ko ninyo, no? Pero nganong naa may daghan nga di gyud kasabot nga ang karsada nga gigastuan sa atong buhis, gigastuan sa atong kadaghanang mga tao sa pagtampo-tampo, dili na panag-iyahon sa usa ka tawo. Mao na ang mga tawo mapahitason. Gusto ang ilang authority o ang ilang honor kay naa sila'y sakyanan, naa sila'y authority, naa sila'y kaisog, sikat sila sa ilang lugar, amo ning puder. Ako ning yuta nga gidunit nga gikuhaan sa karsada, mao nang ako ning parkingan gidunit in taon to nimo para agianan dili parkingan. Sa pusilo na ko ninyo. Ang ako lang ba nga ingos Kristo dire, kung gusto ka nga ang imong authority o honor mahimong mapuslanon aron makasuod kag langit, gamitan nas pag-alagad. Yes, sakit ang pag-alagad. Kana bitang inigdawat nako sa akong stipend nga tag 30,000, 40,000 kada semana. O mo na akong stipend kay kugihan man ko dupa-dupa. Nya karon sad nga medyo ni sikat-sikat sa kugamay. Dagko na mag-ihatag ang mga tao. O dagko sa una. Oy, dako na kay ng 1,000. Igdawat ako ay salamat in taon 1,000. Oy, karon gi times 3, times 5, na. Daghan ang takog ikadito eh. Pero inigdawat na ko ana, maingon din na ato treasurer Sternara, Father, pila may imo ani. Tanaw na ko, iyay 40,000. 5,000 lang ako ana. Naring siya unya kaning sobra nako. Ihatag na dinis parokya, labi na sa atong personnel. Nama may sinking fund dire, ihurot na kog sa sinking fund. Nya og pilay matigom ana, mo nay among ipahimog mga balay sa atong personnel nga way balay, ang way yuta palitag yuta. Nganong tutok mo na ako? Nga ako man ang stipend. Buot mo. Ang way kurinti, butangag kurinti, ang way lungon, palitag lungon, ano. Okay, dako biya naggastuhanan ang lungon. Di mo kay ba, ano, na ako gibuhat karon, pero sakit oy, inigahatag, iyay, 35,000 bulsa na mangita to, ano. Sakit sad kayo ka nang mangubra ko ngadto sa Palawan, ngadto sa uban pang mga kanaganing kwarta padala, magdaha kog tag 100,000, tag 200,000 aron i-remit og kwintahon diha nako. Ako magidunta ni, ako ngan, ako'y nag-withdraw way nahibaw ani isod ko ni bulsa. Wa na nahibaw ani. Ihatag sakit-sakit baya mo ra sa siya gusok nga gilangkat, no? Pero timan ibaya sa dihang nisugot si Adan nga langkaton ang iyang usa ka gusok, nahimo bayang Eva. Og pagkakita niya ni Eva, niingon din siya, kini ang tinuod kong kalipay. Ang ako bayang gihatag, nangahimo bayang balay, nangahimong stained glass, nangahimong blingkuranan, nangahimong granite, nahimong nakapalit og mga yuta, nakapahatag pag kumpletong budget sa kapilinha di Fatima. Og maingon din ko, kini ang labing dako kong kalipay, di ni kabugtian og madre. Wah, layo ra kaayong madre. Tatong diha ko'y bisita ang mga madre gahapon. So padiroy, sige lamig tanaw ni mo sa YouTube. Naku mo, bater, tanaw sa daykater. So, sige tanaw, bro, kani, otro sa ni padiray. Naku na, pa-picture ta. Uy, nisandig mo na akong madre. Pero wakto'y Malaysia. Nisandig sila kay
I am representing Jesus. Mura sila bag ni sandig ni Jesus. Pero kami lang duha piligro to. Pero at least ba inana, no? Kanindot ana nga naghatag na daig kalipay sa mga tao ang mga kasakit nga nalangkat gikan nako diha sa mga kwartang musod niya akong ibalik og hatag ngadto sa mga nanginahanglan labi na gyud mga masakiton og mao na naingon ani nya nahubas akong kwarta mas nidaghan. Matud pang Monsignor Roger Fuentes kagahapon siyang misa sa pista ingon siya taliwa sa pandemya kamura dinhi parokya nga nagsigig pakaon sige og himog mga renovations nga dagko kay mga gasto mura gyud mo wa maglisod nga kami gay didto bisag budget na lang para sa personnel wa na ang uban gani wa nay budget para sa kuryente ang PPC na mao gipabayad sa kuryente in taon bayrin ninyong kuryente kay hapit na taputlan pero karon na ay mga putlan nagsuga kita na hinoy ni bayad. Di mamumuto sige manindog na ta. Manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Kristiyano nagpuyo sa duruha ka hugna, isip lungsuranon sa siyudad sa Dios ug isip lungsuranon niining kalibutana. Uban sa maalagaron nga kasing-kasing mangayo kita sa Dios sa mga grasya nga atong gikinahanglan ug muingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga sakop sa simbahan, nga gitawag sa pagsaksi batok sa mga dili tawhanon ug dili makihangayong mga krimen nga pinaagi sa grasya sa Dios, mulahutay sila sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga makabaton sila sa mga hiyas nga langitnon, diha sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o finansyal o lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang kanila nga nangamatay, nga makasulod na sila sa walay katapyok-pusang syudad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Ginoo sa tanang kasaysayan o kayutaan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gipangamuyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos
apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinongdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagka makanunayon kanimo ug magtudlo kanamo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Mga lingkod sa makadiyot, pasalamatan nato ang mga taong nialagad nato nining maong misa, ang atong PIMAG, ang atong mga frontliners, Eucharistic Lay Ministers, PYCC, sara man to kabuk PYCC, Love Offering Assistants, ang atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans, o ang atong mga IT, nag-monitor sa atong TV monitors o sa sounds, ang atong nag-decorate niining atong mga bulak dinhi, ang atong flower sponsors for this week, yang naglimpyo sa atong simbahan, atong house personnel, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga ni-offer karon, labi na gyud sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Fredo ug Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Mao na to akong pahibalo nga ni sobra na tasad sa ato dinhing gis pamaligya nga slots, pero gamay pa kayo nig itandi sa atong panginahanglan.
naatay panginahanglan nga more or less mga 8 million para sa atong pagbayad sa mga yuta nga ato rong nasugda nagbayad. Giparsyalan nato niya kanang tiwasonon pagbayad niya ako aning timbang-timbang napas mga 7 to 8 million. So ay mo kabalaka na umaabot nga slot para sa yuta. Pero ako sa mong papahuwayon aron mo makarelax. ano? Pero ako lang i-announce nga ang atong powerful vinegar, SBFP powerful vinegar, daghan na tag supply. So naas atbang, pwede mo dito mangayo, nya love offering lang ang inyong ibayad. Nya ang ato sang grotto, functional na ang katong San Vicente nga image din sa may pultahan ato nang gikuha, tuan na gibalhin sa atong grotto. So pwede mo venerate ni San Vicente Ferrer dito sa grotto sa atbang. Himuono na lang ato ang pag napay mga finishing touches, functional na ang atong fountain o ang kaning atong murag gamay nga pool niya ato niya nang butangag isda diha aron ug wa na misudan dali ra ta dito pag kuhag usa. So ako lang yang i-announce no og magkinahanglan na tag isda aron ang kana mga bata dang galakaw-lakaw muna ilang salmon dito kuha ng isda. Di tayo atong tabangan nga malimpyo sa natong grotto, ayaw mo paglabay o mga hugaw ngadto sa tubig. Nya na masato dito gyapoy love offering, kamo na lay mo hatag dito, ambot di ba sa kana lungkabon sa mga buangon. Pero sagdi lang kay sila ra man sa gabaan naman si San Vicente Ferrer nagtan-aw man. Nagtudlo pa gyud na San Vicente Ferrer sa inigpanguha nila sa kolekta gihog nyo sa kolekta ikaw ang dali hadlok sa ting kawatan ay gaana gudaan San Vicente Ferrer di bitaw adto ta mo binerit ha nya kanang sayings ni San Vicente Ferrer nas babaw kana ba dadaan na sa inyo ha, whatever you do think not of yourself but of God. Motoy akong katong wali na ko ganiha o kanang tanan natong giwali masintro ra gyud na diha mo nang gibutang gid na nako aron mag-anam tag kaliwat ni San Vicente Ferrer. Dadaan na sa inyong balay ing na inyong mga anak dong dai whatever you do think not of yourself but of God. Kanang imong pagsigig cellphone hapit din nakapahuway sa cellphone. Is it the thinking of God for you right now or your own thinking? Ang Bisaya ana unsaon? Bisan unsay imong buhaton, hunahunaa, dili ang imong kaugalingon kung dili ang Ginoo. Wa gyapon mo kasabot. So na nya ang ato sa dinhing kaniganing kuan community gigiyahan man ni sa atong pastoral council ug finance council mo patawag niya tag meeting karong simanaha para sa pagplano sa umaabot karon sang adlaw gi-open sad sa tibuok kalibutan nga simbahan sa katolikong simbahan ang opening sa process sa Synod of Synodality. So karong misa nato sa alas 11 atong himuong Mass of the Holy Spirit aron nga kana ganing maka-opening together with the whole world ang process sa synod 2 years from now mag-synod ang tibok simbahan sa synodality of the church. Wa sa ko kasabot kaya ni unya lang ni nako ipasabot ug masabtan ko na ni. So usbon ako ang atong halin niabot nag 8,148 ni sobra na tag 4,148 sa atong gipabaligya. Salamat kayo. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kadinyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.